Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong uganon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan, di nagproteksyon sa matag usa, di kita nagmadaugon nga namahulay nangatulog diha sa matag usa nato ka Pinoy anan. Sa ato nga panag-uban karon, ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhig nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo ka Dios nga makakagahom, Dios nga maoy naghatag ka na mo kusog, kadasig sa pagpaduol kanimo. Dios nga maoy nagbantay ka na mo sa mong pagpamahulay. Dini mo kaming gihatagan o gigayon nga makarelax Ginoo, makatulog og insakto. Salamat Ginoo sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagpadala sa imong gamanang mga anghel sa tagsa-tagsa sa mga Pinoy-anan sa imong katawhan. Salamat Ginoo nga padayon mo kaming gidasig ug gitudloan sa mong pagpuyos kalibutan nga mahimong angayan ta ko sa imong panalangin nga imong gisaan, nga imong gipaabot ug gipasabot sa matag usa nga mito bisalig kanimo. We declare blessing sa matag usa nga niya karon nga nakig-uban Ginoo sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan Dios yung makagagahom, dili gid kami madasig, dili gid kami malig-on ug dili kami mabuhi kun wala ang imong mga mensahe. Nagkinahanglan kanunay ang among kinabuhi sa imong mga pulong. Nagkinahanglan kami kanunay sa imong mga tambag pagmahimahi. O sa tagay kami kasing-kasing madinawaton, matinuhon sa imong mga pulong. We declare blessing sa matag usa. Bisan pa sa mga kaigsunan nga mo replinin mong programa, we declare blessing. Ug among isalig itugyan diha kanimo mong panag-uban ug bisan pa sa mong pagsugod sa pagkinabuhi dining adlaw, ubani kami gikan sa bakon hangtod sa pagkatulog na usa. Among isalig tugyan nga na kanimo, di nang kalipay kalinaw, pakigdait mo'y mabati sa matag katawhan nga misalig kanimo. We declare blessing in Jesus' name. Amen. Oh, amen. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, dalaygon ang atong buhi nga Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga maghatag kanimo kusog kadasig ug mag-uban kanimo ug kanako kanatong tanan sa ato ang pagkinabuhi dining adlaw. Oh, good morning sa tanan nga matag kaigsuonan no. May butag maayo nga pagpakig-uban sa ato ang mga kaigsuonan nga nagasunod sa ato nga programang pulong mo kinabuhi. Good morning. Oras sa itong programa mga kaigsuonan, alas 5:20 na sa kabuntagon. Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban o pamukaw ta sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM Station 11.3. Good morning. Akong gidasig mga igsoon ng matag usa sa pag-share sa ato nga programa. Ato ning i-share kining ato nga panag-uban kay naghisgot ni mga kaigsuonan sa mga pamaagi aron atong maampingan ang atong espirituhanong integridad. Saon aron maampingan, mabantayan nato ang atong espirituhanong integridad. Singit nga to sa langit.
buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa itong programa. O good morning ni Mildred. Blessed morning, Pastor. Pwede request ko ikaw o ikaw lamang. Maayong buntag ni Sister TC Luloy. Maayong nga buntag, Pastor. Ang Diyos magpanalangin. Sa tanang panahon, watching from Cagayan de Oro. Maayong nga pakiguban ni Brother Josepino Paran. Blessed morning, Pastor Gideon, og sa tanang viewers, og sa tanang mga kaigsunan kang Kristo. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga manarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat Atong sugdan mga kaigsunan ang paghisgot no sa pulong sa Ginoo. Ilabi na sa ato karong nga panag-uban na naghisgot sa unsaon aron mabantayan nato ang atong espirituhanong integridad. Ato ni pagano pagtagad mga kaigsunan sa ato karong nga panag-uban. Request, awit magalangit ikaw lamang. Mayong pagiguban ni Ana Carelio. Shalom everyone. May buntag ninyong tanan. Amen, no? Mayong nga pagiguban ni Sister Arlene Inot og ni Pastor Renato Inot. Pastor, may buntag mayong nga pagiguban og si Ana Carelio watching from Antipas, North Cotabato, Philippines. Pastor Jerwin Limbahan Badoy, good morning. Good morning. Ang Diyos magpanalangin. Atong hisgutan karon mga kaigsunan sa atong nga panaguban kini bitaw nga espirituhanong integridad. Unsaon aron atong mabantayan kay kung dili nato ni mabantayan mga kaigsunan kining espirituhanong integridad, dako kayo ni sagdamit sa ato ang pagkakristohanon kung dili nato ni mabantayan ang espirituhanong integridad. Muni ang ato rong hisgutan mga kaigsunan. Unsa may mga posibilidad kung dili nato ni maampingan, mabantayan. Daghan kaayo nga posibilidad nga mahitabo sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nag-alagad og Dios, nangalagad sa Ginoo. Posibilidad siya nga malayo gyud sa Ginoo pero dili niya mabantayan nga malayo siya sa Ginoo. Kanang ang usa ka tawo nga nag-alagad og Dios sama kanimo kanako, kung dili nato bantayan ang ato ang espirituhanong integridad, dili ta kamatikod ni ini nga layo na di ita sa saan sa Dios. Layo na di ita sa panalangin sa Dios. Ug dili ta kabantay nga wala na di ita magsubay sa pamaagi sa Ginoo. Mauna nga kinahanglan nga ato ning bantayan kining espirituhanong integridad. Unsa man ning espirituhanong integridad? Ang espirituhanong integridad mga kaigsunan na kana bitang nakapokus ni sa mga pulong nga naghisgot og pagkamatinud-anon sa relasyon sa Dios. Kanang maghisgot tag integridad, kanang naghisgot na sa pulong pagkamatinud-anon. Sunod nga gipasabot aning pulong integridad, nagdala ni sa pulong pagkabuutan diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Sa lain padyod nga mga pulong nga iyang gipasabot ni ining pulong integridad, nagpasabot kini sa pulong pagkasinsero bisan walay nagtan-aw nga tao sa iyang pag-alagad sa Ginoo. So dunay tulo ka pulong mga kaigsonan nga gilangkuban ni ining pulong integridad. Sa dali nga istorya, ang espirituhanong integridad mga igsoon naghisgot ni sa pagpakita sa kinabuhi ug kahimtang sa tao sa pulong pagkamatinud-anon sa iyang relasyon sa Dios. Dili lang pagpakita sa tao, dili lang pagpakita mga kaigsonan sa iyang nahimo, kundili tinuod gyud nga duna say personal nga relasyon sa Dios diha sa sulod ug sa gawas sa iyang kinabuhi.
sulod sa iyang kasing-kasing, sulod sa iyang hunahuna, o sulod diha sa gawas sa iyang iyang kaugalingon, diha sa iyang Pinoy-anan, diha sa mga buluhaton, mga kaigsunan sa simbahan, o sa mga buluhaton nga gibilin o gipiyal sa Dios sa atong kinabuhi. Ang tao nga wala niya mabantay ang iyang espirituhanong integridad, sa gani ng espirituhanong integridad, mga kaigsunan, kanang iyahang pagkamatinud-anon o kanang iyahang pagkabuutan sa iyang pag-alagad sa Dios, sa iyang pagkasinsero. Dunay tulo nga mga mensahe nga gilangkuban aning pulong espirituhanong integridad or integridad. Ang iyahang pagkamatinud-anon, ang iyahang pagkabuutan, ug ang iyang pagkasinsero. Mao ni ang gibantayan, mga kaigsunan, ug mao ni ang mga pulong nga gihisgutan ni ining pulong integridad. Dili nato ni kalimtan, mga kaigsunan, sa atong pag-alagad sa Dios. Kinahanglan magpabilin tang matinud-anon, magpabilin tang buutan sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kanang buutan, mga kaigsunan, importante kay na. Ug kanang pagkasinsero, kanang dili mulingi sa wala, dili sad mulingi sa tuo, nakatutok kanunay sa plano sa Ginoo. Maunay kahimtang sa tao nga sincero nga nangalagad sa Ginoo. Kung nagpabilin ang tao diha sa pagkamatinud-anon, nagpabilin ang tao diha sa pagkabuutan diha sa iyang pag-alagad sa Dios, ug nagpabilin ang tao diha sa iyang pagkasinsero sa iyang pag-alagad sa Ginoo, dili gayod siya ulahi sa panalangin sa Ginoo. Mag-una kanunay ang Dios sa iyang mga dalan aron pagabantayan siya, pagatagbuon siya, amumahon siya kanunay sa pulong sa Ginoo. Kon kining pulong nga matinud-anon, buutan o pagkasinsero sa pag-alagad sa Ginoo, mao'y makita sa Ginoo sa tao, dili gayud na niya pasagdan sa Ginoo. Dili gyud na pasagdan sa Ginoo. Ang mga tao, mga kaigsunan, nga wala makabantay sa ilahang integridad, nahimo sila nga napukan ang ilahang mga buluhaton, ang ilahang mga trabaho, nahimo nga nawagtang, nahilis ang ilahang katungdanan, mga kaigsunan, gikuha gikan kanila. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga ato kini nga makit-an diha sa Biblia nga posibilidad, mga kaigsunan, nga makita usab sa mga tao nga nahimong leader, dili lang sa ato ang nasod or kundi sa mga kasimbahanan or kaha sa inyoha nga Pinoy-anan. Dunay mga mahimo natong ehemplo o panig-ingnan sa pinakahaom ni ining pulo nga espirituhanong integridad nga wala niya mabantay. Ug unsay mga hinungdan nganong wala niya mabantay ang iyang espirituhanong integridad. Ug kining tawhana, mga kaigsunan, nga mabasa nato diha sa Biblia, tungod kay wala niya mabantay ang iyahang espirituhanong integridad, nahimo siyang korap nga espirituhanong leader. Nahimo siyang korap. Muni usas kayo bantayanan, mga kaigsunan, kon ang usa ka leader sa simbahan ug usa ka leader, mga kaigsunan, diha sa makaingon ta nga tigumanan, mahimo siyang usa ka leader nga korap. Usa sa mga
ato ni nga makitaan o mahimo nga makita kini nga kurap nga espirituhanon nga leader, makita nato ni diha sa kinabuhi ni Haring Solomon. Ang tinuod sa sinugdanan mga igsoon sa pagdumala ni Haring Solomon, nindot kaayo nga atong makitaan ang pagsugod niya sa iyahang pagkalider. Tungod kay ang iyahang gipangayo kaalam. Wala say laing gipangayo kining kaalam, maoy iyahang gipangayo mga kaigsunan. Apan bisan sa iyang kaalam mga kaigsunan, wala ni makapanalipod sa diha nga wala niya mabantay ang iyang espirituhanong integridad. Ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang pagkabuutan, ang iyang sincero nga pagka-leader or sa iyang pagtuo sa Ginoo. Importante ni siya kining tulo. Muna nga sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon mga kaigsunan, kung asa man ta dapit nga gibutang sa Dios, asa man ta nga buluhaton nga gisaligan sa Ginoo, kinahanglan kanunay natong bantayan ang espirituhanong integridad, kining pagka matinud-anon, kining pagka buutan ug ang pagkasinsero sa pag-alagad sa Ginoo. Tulog ka mga mensahe nga sa ako nang gikaingon gilangkuban ni ining pulong espirituhanong integridad. Kung dili na nato bantayan mga igsuon ko sa Ginoo, ang mahitabo mahimo kang kurap nga magtotoo, mahimo kang tihik, mahimo kang hakog sa imong pag-alagad sa Dios. Kumbaga, ang mahitabo ni ana mga kaigsuonan, magkalayo ka diha sa saad sa Dios nga mga panalangin. Og atong hinumduman mga kaigsuonan nga dili gyud angay magkumpiyansa ang tao nga dunay kahibalo sa pulong sa Dios. Kay ang kaalam, dili na siya mahimo nga makaingon tang package na tanan, nga makaingon ta nga wala na ko'y gikinahanglan pa kay naanan nako ang kaalam, ang kahibalo. Bantayanan na hinuon kaayo mga kaigsuonan, mas ampinganan na kaayo ka tungod kay duna na kay kahibalo. Duna na kay nasayran mahitungod sa kahimtang o mga plano sa Dios. Nganong ampinganan kaayo ka tungod kay maunay trabaho ni Satanas ang pagguba, ang pagsamok nga ang imong nakatunan dili nimo mabantayan, kanang dili nimo maampingan. Kung duna tay kahibalo sa pulong sa Dios, kung nakakaton na ta sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, mas ampingan nato ning espirituhanong integridad, kining pagkamatinud-anon, pagkabuutan, o pagkasinsero sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kung dili nato nabantayan mga kaigsuonan, magsaligta sa atong kahibalo nga anak ta sa Dios, Kristohano na ta, mga followers na ta, luwas na ta mga kaigsuonan, mga nasayran lamang nato mga kaigsuonan sama ni Haring Solomon nga ang iyahang namatikdan nga naara gyud say kaalam, pero wala niya mabantay ang iyang espirituhanong integridad. Nahimo siya pero nindot man unta ang iyahang pagsugod sa iyahang pagsugod sa buluhaton diin giputang sa Dios sa iyang kinabuhi. Sa iyahang pagtukod og templo dito sa Jerusalem, makita gani girespeto siya sa tanan nga mga nasod. Usa sa mga nagrespeto kaniya mao si Reyna Siba nga mihatag kaniyag tinuladang mga bulawan.
Apan ang nahitabo mga kaigsuonan sa katapusan, ang kaalam nga naa kang Haring Solomon, wala makapanalipod niya kay wala man niya ampingi ang iyang espirituhanong integridad. Ang iyang pagkamatinud-anon, ang iyang pagkabuutan, ug ang iyang pagkasinsiro sa pag-alagad sa Ginoo. Ang nahitabo mga kaigsuonan, dunay mga kanang nakapaagni kaniya. Usa sa mga bantayanan kaayo mga kaigsuonan sa kinabuhi sa Kristohanon, kining pulong gyud nga personal interest. Magsugod kining personal interest mga kaigsuonan sa dihang duna na kay kalibutanong kaibog. Si Haring Solomon mga kaigsuonan, wa siya kabantay nga nawagtang na diya ang gitawag pagkamatinud-anon ug ang iyang pagkabuutan ug ang iyang pagkasinsiro sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Wala siya kabantay mga kaigsuonan, nasulod na di ay siya sa buhat nga makapalayo sa Dios. Diin nakigminyo siya sa daghang mga babae nga dili mga Israelita. Dili katawhan sa Dios ang iyang giminyuan. Wala siya kabantay mga kaigsuonan nga ang iyahang palibot ug ang iyahang mga kauban wala mag-alagad og Dios. Dunay makainguntang kaabag o right hand ni Haring Solomon nga dili mga Israelita, dili mga magtotoo. Niabot kini og 1,000. Niabot sila og napulo, dili napulo, 1,000. 1,000 ka mga right hand o mga kaabag ni Haring Solomon nga dili mga magtotoo. Mo ni usas mga nakadaot og nakapalaglag ni Haring Solomon nga wala niya mabantay. Nakigminyo siya sa daghan kaayaw mga babae nga dili mga Israelita nga miabot og 1,000 nga diin adunay 700 ka asawa og dunay 3 ka gatos ka mga kabit-kabit. Diin ang mga babae nga dili mga Israelita dunay kaugalingong Dios. Dunay sila'y kaugalingon nga mga pagtuo. Duna sila'y gisimba og ang hitabo na impluwensyahan si Haring Solomon. Gawas pa gyud ni ana mga kaigsuonan, nagpakita gyud nga nahulog gayud si Haring Solomon. Mismo ang panalangin sa Dios nga naa kaniya, iyan ang gigamit aron pagtukod og mga altar alang sa mga Dios-Dios sa iyahang mga right hand nga gitawag mga asawa. Mao ni usas sa mga dako kaayong kalapasan nga nahimo ni Haring Solomon nga napatik nga makit-an nato diha sa Biblia. Usa ka seryoso nga sala mga igsuon nga ang kasing-kasing ni Haring Solomon wala na magkinabuhi sa husto nga pamaagi sa atong Ginoo. Naguba ang iyahang espirituhanong integridad. Naguba ang iyang pagkamatinud-anon, naguba ang iyahang pagkabuutan, og nawagtang ang iyang pagkaseryoso sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Kini mga kaigsuonan, mabasa gyud nato diha sa unang hari ang istorya sa kinabuhi ni Haring Solomon. Nga diin wala gyud
nakapanalipod si Haring Solomon sa mga butang o sa mga buluhaton nga gibutang sa Dios sa iyang kinabuhi. Nganong giisip siya nga kurap nga leader mga igsoon diha sa pagtuo, tungod kay una, wala niya mabantay ang espirituhanong integridad. Bisan nga siya nagtukod sa templo, diha pinaagi siyang kaalam. Wala niya mabantay mo ning bantayan gyud nato ning espirituhanong integridad. Ang nahitabo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Haring Solomon na kompromiso ang iyang pagtuo. Iyahang gidala ang katawhan ngadto sa mga Diyos-Diyos. Nahimong idolatriya ang mga katawhan sa panahon ni Haring Solomon. Tungod sa iyahang mga right-hand. Muna nga magbantay gyud ta mga kaigsunan sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Ato gyud nga ampingan o dunay mga pamaagi aron maampingan nato ang atong pagkamatinud-anon, ang atong pagkabuutan, ang atong pagkaseryoso sa pag-alagad sa Ginoo. Usa sa mga pamaagi aron mapanalipdan nato ang espirituhanong integridad ug mabantayan nato ni usa sa mga pamaagi sa pagbantay mga kaigsunan. Una, bantayan nato mga kaigsunan ang atong palibot. Ang ato ang mga kaabag. Kung babae ka, ang imong bantayan ang imong bana. Kinahanglan madasig yun ang imong bana sa pag-alagad. Dili kay ang imong bana mahimong babag. Nganong kinahanglan manimong bantayan? Hinumdumi ang gipakita sa Biblia mga kaigsunan nga gisulat ni Apostol Pablo nga kung duna kay dautan nga kauban, maguba ang imong maayong pamatasan. Ayaw gayud patunto, matud pa ni Apostol Pablo, ayaw gayud patungto ang dautan nga mga kauban makaguba sa maayong pamatasan. Kung lalaki ka nangalagad sa Dios, paningkamuti nga ang imong asawa, o naa kay asawa, paningkamuti nga maadala gyud siya, madasig sa pag-alagad sa Ginoo. Ang imong mga pamilya, ang imong palibot, ang imong mga anak, kay maunay imuhang kaabag sa imong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Sunod nga imong bantayan mga kaigsunan kanang imong kuyog diha sa mga buluhaton sa Ginoo. Diha sa simbahan, kinahanglan ang imuhang ikuyog mga tao gyud mga kaigsunan nga nagtuo sa atong buhi nga Dios. Usa sa mga tao nga atong makit-an diha sa Biblia nga ilang gibantayan o iyang nabantayan ang iyahang espirituhanong integridad, ang iyang pagkamatinud-anon o pagkabuutan o pagkasinsiro bisan kung walay mga tao nga nagsudong o nagtan-aw kaniya. Kining tawhana mga kaigsunan mahimo ning ato ang ihimplo o panag-ingnan sa atong pagkakristohanon. Si Propeta Daniel nga nahimong gobernador. Si Daniel mga kaigsunan, ato makita nga wala gyud niya ibulag ang iyang kaugalingon diha sa pulong pagkamatinud-anon sa iyang pagkabuutan o pagkaseryoso. Mauni mga pulong mga kaigsunan nga ato makit-an kang Daniel. Nganuman, tungod kay duna say mga friend, duna say mga higala nga mga magtotoo. Og ang mga higala ni Daniel mga kaigsunan, seryoso usab nga nangalagad og nagtuos Ginoo. Wala gyud mapakyas mga kaigsunan, ni wala gyud mupakyas si Daniel sa mga panahon, oras, adlaw sa iyang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Muna nga sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi, ato ning
manmanan, atong panid-an kung kinsay atong mga kuyog sa atong pag-alagad sa Dios. Kung ang atong mga kuyog, mga kaigsuonan, dili sinsiro og dili buutan og dili matunod-anon, maguba gyud ang imuhang pag-alagad sa Dios. Timan-i gyud ni. Maguba gyud. Kinsa man ang imong kuyog diha sa mga buluhaton sa Ginoo, kung dili og dili gani nimo na siya manmanan, og magpadayon ka sa pagkuyog ni ana, mahimong malayo ka sa panalangin sa Dios. Mahimo kang maalaot og mahimong tinunglo. Munang bantay gyud ang imong kuyog sa imong pag-alagad sa Dios. Ayaw pag-entertain og mga tao nga daot na og huna-huna. Ayaw pag-entertain mga kaigsunan og mga taong daot og kasing-kasing. Entertaina ang mga daot og huna-huna og daot og kasing-kasing katong mga taong way pagyud makailag Ginoo. Wa pa gani makabasag Biblia. Kay maunay atong trabaho nga masangyaw nato ang pulong sa Dios aron sila mamaayo. Apan kadtong mga tao nga nasayod na sa pulong sa Dios, nagtuo na og Ginoo, nagbasa nag Biblia, apan daot gyapon og hunahuna, daot gyapon og kasing-kasing, palayo anang klase anang mga tawhana. Kay maunay kana bitawng makapa guba sa imuhang espirituhan ng integridad. Mawagtang nagani ang imuhang pagkamatinud-anon, ang imong pagkabuutan, ang imuhang seryoso nga pag-alagad, magkalayo ka sa pamaagis Ginoo. Hinay-hinay ka nga magkalayo o hinay-hinay ka nga mawagtang sa panalangin sa Ginoo. Mauna nga sa ato ang pag-alagad sa Ginoo, mga kaigsuonan, dunay mga angay gyud natong batasanon, angay nato nga ampingan ug ang mga pamaagi aron maampingan nato ning espirituhanong integridad. Una sa tanan, bantayan nato ang atong kasing-kasing. Kinahanglan bantayan gyud nato ang atong kasing-kasing, mga kaigsuonan. Nga sa matag lihok nato sa buluhaton sa Ginoo, sa matag buhat nato sa buluhaton sa Ginoo, mapataas nato ang Dios, mapasidunggan nato ang Ginoo. Kana bitawng magbuhat ta sa buluhaton diha sa Ginoo nga kinasing-kasing. Nga dili bitaw ka napugos, kalipay nimo ang pagbuhat, kalipay nimo ang pagtabang, kalipay nimo ang paghatag sa imong kusog, sa imuhang mga panalangin nga gihatag, gipasinati sa Dios. Maunay pinakaampinganan nga bantayan nato atong kasing-kasing nga duna gyud tay kalipay. Kay kung nangalagad ta nga napugos na lang, ang mahitabo ana, mga kaigsunan, sud pa lang guba na. Sud pa lang, mga kaigsunan, biklono na. Pero kung ang atong kasing-kasing atong nabantayan, nga sa tanan atong gibuhat sa buluhaton sa Ginoo, sa tanan nga mga makaingon tang naabag nato diha sa trabaho sa Ginoo, naagani tay kalipay, naagani tay kalinaw sa pagtabang, sa paghatag, sa pagpaluyo sa buluhaton, mga kaigsunan, magpabilintang matinud-anon og buutan og seryoso nga nag-alagad sa Ginoo, dili gayud kamapukan, sama ni Daniel. Unya sama usab ni Haring David,
Nga bisan sa makapilasya sulay, kapilasya mga kaigsunan makasinati og mga pagsulay nga makaingon ta nga naan na siya sa landong sa kamatayon apan kanunay siyang gibantayan sa Dios. Kapila siya bangkawan ni Saul apan padayon siyang kana bitawng nagtamod sa iyahang pag-ila sa Dios. Wala gyud siya makapasipala bisan kung gipasipalahan na siya. Bisan pa kung giplanuhan na siyang patyon, apan ang tao nga nagplano kaniya nga napatyon siya, wala gyud siya plano nga mobalo siya. Usa nga gibantayan ni David mga kaigsunan nga atong makit-an siyang kinabuhi ang iyang kasing-kasing. Kini ihag yung giampo kanunay sa Dios ang iyahang kasing-kasing. Nga atong mabasa diha sa iyahang sulat diha sa Salmo 139 versikulo 23 hangtod sa 24. Nga doon na siya gipangayo sa Ginoo. Kanunay niyang gipasusi mga kaigsunan. Susiha o Dios ang akong kasing-kasing. Maunay iyahang sangpit kanunay sa Dios mga kaigsunan. Wala siya mangayo ug mga uban pa mga kaigsunan kasagaran sa mga tao karon sigig pangayo. Panalangini akong mga anak, panalangini kay mura bitaw og kanang nakapokus ta sa pamaagi nga gisaad sa Ginoo mga kaigsunan nga pangayo kamo aron hatagan. Pero kung sige kag pangayo nga wa kay gibuhat, wa gyud poy mo abot. Pero kung naa kay gibuhat bisag wa ka mangayo sama ni David nga ang iyang gipangayo, mga kaigsunan ang iyahang kasing-kasing mabantayan. Pero padayon siyang nagbuhat sa mga bulaton sa Ginoo. Ato ni nga basahon mga kaigsunan ang Salmo 139 versikulo 23 hangtod sa 24. Susiha ako, o Dios, og sutaang akong kasing-kasing. Sulayi ako og sutaang akong mga hunahuna. Tanawa kon aduna bay daotang butang dinhi kanako, og tultuli ako sa dalan nga walay katapusan. Mao ni usas angay natong buhaton sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ang pagbantay sa atong kasing-kasing. Ang pagpaniid niini. Kinahanglan panid-an gyud nato ang atong kasing-kasing, dili kanang kasing-kasing o batasan sa laing tao. Pasagdahin ng mga tao, mga kaigsunan, ayaw sila entertina. Katong mga tao nga mga pulong bati alang nimo. Mga pulong mga kaigsunan nga dili makaayaw kanimo, ayaw sila entertina. Kay makapaluya na sa imong pag-alagad sa Ginoo ug ang maapektuhan ni ana ang imong kasing-kasing. Ang imong emosyon. Maluya na gani na mga kaigsunan. Mahimong maluya usab ang imong pag-alagad sa Ginoo. Wala man tuod kay kuyog diha sa imong pag-alagad. Apan kung imong entertinon ang mga pulong sa mga taong dautan nga ilahang gilabay diha nimo ug imo punang saluon, daw sama pay na akay kuyog nga batik batasan. Bantayi mga kaigsunan nga makaingon kang wala man koy kuyog sa akong pag-alagad. Si Pastor Gideon nga nagwali, nag-ingon man nga ang dautan nga mga kauban makaguba sa maayong pamatasan. Wa man koy mga kauban sa akong pag-alagad, dili man ko nagpalayo na mangkos mga tao. Apan nganong naapektuhan mangyapon ang akong kasing-kasing. Naapektuhan na mga kaigsunan kay imong gisalo ang gilabay nga mga pulong gikan sa mga tao. Ayaw gayud salua ang mga bati nga mga pulong o mga bati nga mga mensahe nga makapaguba o makapaluya sa imong kasing-kasing. Ayaw sala, palayo, likay.
Unsa may mga pamaagi aron malikaya nimo ang mga pulong nga gilabay sa mga tao batok kanimo. Ayaw paminaw. Hinuon ipaminaw ang imuhang igdulungog ngadto sa pulong sa Dios. Og pagpemorize og mga mensahe kay mao na yung pamaagi aron matipigan nimo ang mga pulong sa Dios. Pag-memorize og mga mensahe sa Dios, memorize kas mga bersikulo, basa kag Biblia, mga kaigsunan unya ayaw wad-a ang pag-memorize, ibisi ang imong kaugalingon sa pagpakigsulti sa Dios diha sa pagbasa kag Biblia. Dili og dili gid ka maalaot. Kay mao nay giingon ni David diha sa Salmo 119 versikulo 11. Nga sa laing mga pulong mga kaigsunan matud pa, gibutang ko ang imong mga pulong sa akong kasing-kasing. Sa lain nga mga mensahe diha sa mayong balita, giampingan ko ang imong mga balaod. Pero sa uban nga mga translation, matud pa gibutang ni David ang mga pulong sa Dios diha mismo sa iyang kasing-kasing aron dili gayud siya makasala batok sa Dios. Mao nay pagkasulti sa uban nga mga translation sa Biblia. Matud ni David, gibutang ko ang imong balaod or ang imong mga pulong sa akong kasing-kasing, gimemorize niya aron dili gayud siya makasala sa Dios. Sa maayong balita mga kaigsunan diha sa maayong balita 119 bersikulo 11, nindot kaayo nga pagkasulti sab, giampingan ko ang imong balaod. But ipasabot na memorize na niya ang mga mensahe o mga patakaran o pagtulunan o balaod sa Dios na anas kasing-kasing ni David. But ipasabot mauni iyang kuyog kanunay, mauni iyang nahimong kaabag ang mga pulong sa Dios pagkaninduta mga kaigsunan. Ug maunay akong gitinguha, maunay akong gipuy-an. Ang mga pulong sa Dios mao'y akong gibutang sa akong kasing-kasing. Mao'y gibutang nako sa akong nahuna aron damor ko nga makabaton sa pulong sa Dios, damor kong nagtudlo sa pulong sa Dios. Ang pamaagi nga akong gihimo mga kaigsunan aron dili ko makalimot sa mga pulong sa Dios. Padayon na kong maalimahan, matagaan, matud pa mabutang ang pulong sa Dios sa akong kasing-kasing, nagtudlo kog mga tao. Kay kung dili ko magtudlog mga tao mga kaigsunan, ang mahitabo ana maluya man ko sa pagtipig, maluya man ko sa pagpaniid, kumbaga sa laing ng pinulungan, tapulan ko sa pag-memorize. Pero kung duna kay mga taong tudluan, duna kay mga taong sangyawan, duna kay mga taong atinamanon sa pulong sa Dios, mas matipigan manggod nimo ang mga pulong sa Dios sa imong kasing-kasing ug maunay makapanalipod kanimo. Kang Haring Solomon, yes, naa say kaalam, pero ang naa siyang kasing-kasing dili na pulong sa Dios. Ang mga pulong na siyang mga asawa, maunay iyang nakaabag ang mga dautang tao, nahimong dautan ang iyang kasing-kasing ug nahimong kurap sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Muna nga aron mabantayan nato ang atong espirituhan ug integridad kining pagkamatinud-anon, pagkabuutan ug pagkaseryoso sa pag-alagad sa Ginoo. Kanang tulo. Kinahanglan bantayan nato atong kasing-kasing. Aron mabantayan nato atong kasing-kasing, alimahan nato sa pulong sa Dios. Mag-memorize ta. Hala, pag-memorize diha, ibutang sa imong kasing-kasing ang pulong sa Dios. Ayaw ibutang sa imong kasing-kasing, ayaw dawata, ayaw sala ang mga pulong sa mga tao way Ginoo. O bisan pa sa mga taong moangkon nga naay Ginoo, o niya batig batasan, ayaw sila entertina. Kay ang tinuod nga tao nga gustong mosunod sa Ginoo, naningkamot na nga mabantayan ang ilahang kasing-kasing nga magpabilin sa maayong batasan. Sama ni Pablo moingon ko,
sunda ko ninyo. Ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Sa unang Korinto kapitulo 11, versikulo 1. Ingon si Pablo, sunda ko ninyo. Ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Akong isugid kaninyo ang ako ang gihimo. Una, aron dili ko makalimot sa pulong sa Dios. Aron kanunay mabutang sa akong kasing-kasing ang mensahe sa Dios. Ang mayong balita, mga kaigsunan, kinahanglan kong magtudlo og tao. Kinahanglan pod akong bantayan ang mga akong gitudluan. Kay naamanggoy mga tao sad nga imong tudluan, mo tudlo sad. Unya ang gitudlo nila simang. Kinahanglan ilikay pod nimo ang imong kaugalingon kay mahitabo ana. Kung dili nimo babantayan, ikaw mo'y maalkansi. Kay maguba ang imuhang pagbati, maguba ang imuhang kasing-kasing. Kabantay ka anang kanang mga pastor nga kanunay lang nakigda debate anang laing mga pundok. Guba na kayo og kanang mga post. Puro hagit na ang mga mensahe. Wala na'y kalinaw, mga kaisunan. Makit-an na nimo ang pagkahambugiro. Makit-an na nimo mga kaisunan kanang pagkamapahitason. Kinaiya nga dili ikalipay sa Dios. So ayaw kalimti mga kaisunan ang akong gihimo sa akong pag-alagad sa Ginoo. Nga kung nagtudlo ko, dapat paningkamutan sa nimo nga makatudlo usab kas mga tao. Ang imuhang tudloan, number 1, imong kaugalingon og ang imong pinuy-anan. Buhata usa ang imong gitudlo, buhata usa ang gusto nimong itudlo sa mga tao. Dili kay itudlo nimo nga wa nimo buhata. Kung gitudlo nimo sa mga tao, siguruha nga gitudlo na nimo sa imong kaugalingon og sa imuhang pamilya, sa imuhang pinuy-anan. Dili lang sa pulong, kundi makit-an gyud sa buhat. Kay mahimo man puguro kang hipokrito ana o mahimo kang daotang Kristohanon. Matod pa sa atong Ginoo nga mga danghag og salain pag yun nga pulong nga makaingon tang bugat. Nagibuy-an sa atong Ginoong Hesus kanang gitawag niya nga buang-buang. Uy taong buang-buang. Dili buang, nagpakabuang. Ug ayaw tuguti nga inana ka nga klase nga pagkakristohanon nga nagpakitang tao na lang, wa na kay respeto sa mga alagad sa Ginoo. Kabantay mo anang mga Kristohanon, gihaguan sa ilang pastor, gitudluan pag-ayo, giampuan pag-ayo, gisakripisyohan pag-ayo, pero himan-himan ang ilang pastor maoy ilahang gidaot. Murag sila mo'y maayo, ang pastor mo'y dautan. Oy, magbantay mo ana. Wala gyud mo kapasalamat sa Ginoo. Wala gyud mo kaingon nga thank you pastor. Wala gyud mo ka himo ni ana mga kaigsunan, bantayanan kay na. Kay unsay imong gipugas, imo gyud nang anihon. So bantayan gyud nato atong kasing-kasing. Ang pamaagi aron mabantayan nato atong kasing-kasing ang pag-memorize og mga pulong sa Dios, mga bersikulo. Ang pamaagi aron madasig ka sa pag-memorize sa pulong sa Dios, kinahanglan kang motudlo. Munang gidasig gyud nako ang matag usa nga madasig gyud mo sa pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Dili pud lagi ta katudlo ug wa tay nakatunan. Dili pud ta makakaton kung dili ta mohatag og panahon sa pagtuon sa balaang kasulatan. Igo ra tang maminaw. Igo ra kang maminaw mga kaigsunan, unya mo yango-yango ka, sakto gyud pastor. Sakto gyud bless gyud ko. Wa kay gibuhat. Wa po gyud resulta ang imong pag-alagad. Daghan kayo mga tao moingong bless kayo ko sa imong wali Pastor Gideon. Pero kanang pulong nga bless imo nang masinatian kung duna kay gibuhat.
Pero kung igo ra kang mo ingon nga gibless ko pastor, nalipay ko, naligon ko. Pero wa kay gibuhat, wa kay gihimo. Wala nimo i-apply mga kaigsonan, mura na kag gadamgo ang nagbuntag. Nga murag tinuod apan dili di ay mahitabo. Una nga kung na-bless ka, buhata. Aron ka ng pulong nga gipanalanginan ka, imo gyud nang makit-an sa imong pag-alagad sa Ginoo. Dili kay mura ra kag nagdamgo. Murag huna-huna ray nabulahan, kahimtang na alaot. Ang akong gibuhat mga kaigsunan mao ni, nagpatudlo ko ug akong itudlo. Naminaw ko mga kaigsunan ug akong gipaminaw sa uban. Pero before fa nako gitudlo o gipaminaw sa uban, number 1 nga akong nakit-an nga gusto sa Ginoo nga gusto po gyud nako nga inyong makatunan. Buhata ang inyong nasabtan. Buhata gyud. Kay wa gyud kay paingnan ug wa gyud mo abot nimo kung wa kay gibuhat. Wa gani kay gibuhat mga kaigsonan, wa gyud nay resulta. Munang itudlo dayon ang pulong sa Dios sa imuhang pamilya. Itudlo na dayon. Damor kang mutudlo, damor man kang madasig sa pag-memorize sa pulong sa Dios. Damor man kang mutipig sa mga mensahe sa Dios ug maunay mo proteksyon sa imong kasing-kasing. Maunay manalipod sa imong kasing-kasing mo na ang niingon si David nga gibutang ko ang imong mga pulong. Sa lain nga translation sa mayong balita, giampingan ko ang imong balaod. Pero nindot pod ang uban nga mga translation, no? Kay matod pa, gibutang ko ang imong mga pulong sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala batok kanimo. Kumbaga dili maguba ang pulong pagkamatinud-anon ug dili maguba mga kaigsonan ang pagkabuutan ug ang pagkasinsiro. Maunay pinakaampinganan nga pulong aron ang atong espirituhanong integridad magpabilin. Kinahanglan dili wadon ang pagbasa ug pagtuon ug pagkinabuhi sa mga pamaagi sa Dios nga nasa Biblia. Ug ang ikaduha, aron maampingan ang espirituhanong integridad kanang pagkamatinud-anon ug pagkabuutan ug pagkaseryoso, kinahanglan dili wadon ang pagkamainampuon. Kinahanglan mangayo ka kanunay sa Ginoo nga hatagan kag kasing-kasing nga magpakabana or espiritu nga magpakabana. Kana bang magpakabana ka mga kaigsunan sa buluhaton, sa simbahan, sa panginahanglan, sa tigumanan, na kay pagpakabana. Pero kung magpakasagad lang ka, pero kung kanang nagpasagad unsa may laing term unsa may mga mensahe anang nagpasagad, kanang sa lain nga mga mensahe siguro kanang nagbaliwala lang nimo, gibaliwala lang nimo, or kaha gisalig lang nimo sa uban. Moingon lang ka nga bahala na si pastor, bahala na si kuan. Or anduna pagyoy mga pulong nga moingon nga bahala na ang Ginoo. Ang Ginoo nay mag-igo. Wa kay gibuhat. Unya sige kag pangayog panalangin. Wa ka ana malipong. Wa ka ana ilada. Mao na nga ang tao nga wala mangayog panalangin pero nagsigig buhat sa makapahimaya sa Dios, wala man tuod sa sigigyaw-yaw nga Lord tagay kog panalangin. Pero ang iyang buhat mga kaigsunan nakapalipay sa Dios. Ang iyang nakatunan, ang iyang nadunggan, ang iyang nasabdan sa mga Biblia o sa mga mensahe sa Dios nga nas Biblia, iya bitaw gikinabuhi. Mao na akong gibuhat. Akong gisugilo ninyo para maupoy inyong makatunan. Ayaw lang kutob paminaw. Nga moingon ka nga, bliss kayo ko Pastor Gideon. Paano kay gibuhat? Magunsa ng sige kag pangayo. Wa kay gihimo. Wa po kay paingnan. Pero kung duna kay gibuhat, sibo gayod sa pamaagis Ginoo.
doon na kay kaugmaon sa pag-alagad. Pero akong tambag mga kaigsunan kanang mubuhat mo, ayaw mo buhat kanang mubati mo kaluoy. Kanang moingon nga muhatag ko pastor kay naluoy ko. Mura ba og maumanggunay mga ilhanan mga kaigsunan nga mahimo kang hambugiro sa unahan. Ayaw mo ana og kanang ayaw ninyo ikinaiya nga muhatag kay naluoy. Kay ang mahitabuan na kung sulayan na gani ka, ang imong makitaan, ang imong manggong kaugalingon. Muhatag sultihan ta mo mga kaigsunan sa ako ang kanabitang nabatasan. Muhatag gani ko kanang dili akong kaugalingon nga pagbati. Muhatag ko kanang pamaagis Ginoo. Kana bitawng gusto sa Ginoo, dili nang akong gusto. Kanang gusto gyud sa Ginoo mga kaigsunan. Unsa may gusto sa Ginoo? Kana bitawng muhatag ka nga malipayon. Muhatag ka nga malinawon. Muhatag ka nga madinawaton bitaw ka sa mga pamaagis Ginoo. Kay kon muhatag ka nga, uy, naluoy ko ato pastor, naluoy ko niya pastor, naluoy ko ato pastor, naluoy ko. Ang mahitabo manggod ana mga kaigsunan kung sulayan na ka, ang imong kaugalingon nga sakripisyo mo imong makitaan. Ang imuhang nabuhat maoy imuhang makita, dili ang gibuhat sa Dios. Manoy usas mga ampinganan og bantayanan kay sa panahon nga sulayan na ka, mahimo kang garboso ug mahimo kang mapahitas-on ana. Nadagan kay kong mga tao nga akong nasinatian gikan pa kaniadto. Muhata gani ka, mutabang gani ka, adto pakigsultis Ginoo. Imo ba ning pamaagi Lord? Like example, kung imo magong kaluoy ang imuhang sundon, kini atong kasing-kasing manggod ang atong sundon, dili kay ang kasing-kasing mao imo sunod sa Dios. Nindot manggod kaayo kon ang atong kasing-kasing mao imo sunod. Kay maumanay mga pamaagi nga giampingan gyud nato ang mga mensahe sa Dios. Ang mahitabo manggod mga kaigsunan, inani ang nahitabo. Ang gisunod sa tao ang atong kasing-kasing, ang atong gibati. Kung ang atong kasing-kasing mga kaigsunan mo itong sundon, kining ato ang pagbati, maguba ang atong pagsunod diha sa pamaagis Ginoo. Like example, naanta kay halad para sa Ginoo. Naanta kay giampingan nga halad unya gipanindot pagyud pag-ayon nimo. Gadala na kag halad mga kaigsunan para sa Ginoo kay maog yun ay imong gisunod ang pamaagis Ginoo. Karon nakakita man kag tawo nga makaluluoy. Lord, unya na lang nako ni ihatag nimo Lord kay naluoy gyud ko aning tawhana. Unya naluoy ka ato katong iyang kahimtang resulta dito sa iyang binuhatan kaniadto. Nga hambugiro siya kaayo, wala say respeto sa iyang ginikanan, wala say respeto sa mga tao, miani na siya sa iyang gihimo kaniadto. Unya nagdala kag halad para sa Ginoo. Nya naluoy man ka. Lord, unya na lang nako ning hatag Lord. Kay naluoy gyud ko aning tawhana. Giusab nimo ang pamaagis Ginoo. Unang kabantay mo mga kaigsunan sa early church, sa panahon sa mga apostoles, sa panahon nga nagbaligya silag mga balay, nagpaligya silag mga yuta,
ang tanang halin ilag yung hatag ngadto sa mga apostoles. Nya anang mga panahon na mga kaigsunan, anang mga panahon na daghan kaayong mga tao nga makaluluoy gyud. Pero tungod kay pamaagi sa Dios nga ilang ihalad ang pinakamaayo ngadto sa Ginoo, wala nila kuhae. Ilang gihalad ang kinatibuk-an ngadto sa Dios ug ila kining gitugyan sa mga alagad sa Ginoo. Wala nila sunda ang ilang kasing-kasing, ang ilang gisunod ang pulong sa Dios. Buot ipasabot, ang ilang kasing-kasing maoy misunod sa pulong sa Dios, dili kay ang pulong sa Dios misunod sa ilang kasing-kasing. Mao ni bantayanan mga kaigsunan. Sundag yun ang mensahe sa Dios, ang pamaagi sa Ginoo. Ayaw gyud na guba. Kay maunay tinuod nga kahimtang sa kasing-kasing nga gatibig sa pulong sa Ginoo, kay mag-unsa man po nang sige kag memorize apan wala nimo buhata. Sige kag memorize apan wala nimo tumana. Munang sa ako ang kinabuhi uban sa akong asawa, kaming duha nagkayusa. Akong unsay iya sa Ginoo, dili gyud namo na himuong iya sa tao. Mahitabo magod mga kaigsunan, maguba manggod tungod sa kaluoy. Amo na nang nabuhat kaniadto. Ug among nakita mga kaigsunan nga nagkabati man ang pag-alagad. Nagkalayo man ang panalangin. Namalandong may mga kaigsunan nga dili mao ang paggamit namo sa among paghalad sa Ginoo. Among giusab, strikto nami sa paggamit sa mga butang nga gikan sa Ginoo nga para sa Ginoo. Kung unsay gitudlo sa Biblia, tuag yun namo na gihimo. Og among nakit-an, damor namo nga gibuhat ang gisulat sa Dios sa Biblia mga kaigsunan, wala mi pasagdis Ginoo. Ako ning gi-share ninyo mga kaigsunan kay tinguha nako nga inyo ning makatunan. Inyo ning maikinabuhi. Ayaw gyud sugot mga kaigsunan nga muhatag mutabang mga kaigsunan nga mag-agad sa inyong emosyon. Kay sulayan na gani ka, ang mahitabuan na mabugatan ka. Bugatan gyud ka. Pero kung nagbuhat ka sa gusto sa Dios sa pamaagi sa Ginoo, kana gyud sa pamaagi sa Ginoo, mao bitaw na niingon si Jesus nga ihatag ang iya sa Dios, ihatag sa Dios. Ang iya sa tao, iya gyud na sa tao. Pero kung ang tao manggod di kabantay, kasing-kasing na gani maoy magpatigbabaw, dili na ang pulong sa Dios. Sundo na gani nimo ang imong emosyon, ang imong pagbati, mausab gyud na ang pamaagi sa Ginoo. Ang mahitabuan na maguba pod ang imuhang kana bitawng pagsunod. Kung maguba na ang imong pagsunod sa Ginoo, ang mahitabuan na mga kaigsunan, sa panahon nga sulayan ka, maghari na ang kaluya. Nya ang tao nga lahi og maluya na gani, negatibo na kay nagpanghuna-huna. Kabantay mo nga dunay mga tao nga negatibo kay panghuna-huna, mga sinultihan guba na, mga tao nang naluya. Ilan ang gibuhat aron mangangin na lang. Munang naay mga tao nga bati na gani hunahuna, bati na kay pinulungan, ayaw gyud taon mo anang pakigkuyog ug pakiguban. Ilayo ug ilikay ang imong kaugalingon kay maunay tinuod nga pag-amping sa kitawag espirituhanong integridad. Unsa ganin ang espirituhanong integridad? Kanang imong pagkamatinud-anon sa Dios,
ang imong pagkabuutan sa Dios ug ang imong pagkaseryoso sa pag-alagad sa Ginoo. Ayaw gayud na tuguti nga maguba na. Usas makapagubaan na kung ang imong kasing-kasing maunay imong gisunod. Ang imong emosyon ba? Ang imong kaibog, ang imong kaluoy, giguba o giusab na nimo ang pamaagi sa Dios. Nga ang alang sa Dios, wala na maadto sa Dios. Sa una, nakasuway may mga kaisunan sa kanang painguntang guba sa pamaagis Ginoo. Nga makaingon may nga, dawaton ra des Ginoo, okay ra ni. Nami ikapulo mga kaisunan, among kana bitawng gigastos buluhaton. Miingon may sa akong asawa nga, para ra bitaw na sa Ginoo. Kanang kining atong mga lakaw para manis Ginoo. Unya kanang simbahana para punas Ginoo. Unya dunay mga simbahan nga makaingon ko nga luoy kayo. Luoyan ni mga kining simbahana. Unya ang iya sa Ginoo akong gihatag. Namalandong ko mga kaigsuonan, di gyud mao. Kay ang ako mang pagbati mo'y akong gisunod. Wa man ko mga liupo sa Dios. Ang pulong pangaliupo sa Dios mga kaigsuonan mao ang pagtuon sa Biblia ug pagsunod niini. Kay ang tanan nga tubag ug ang tanan nga mga pamaagi sa Dios wala niya gitago. Iyahang gipadayag diha sa Biblia para atong sundon. Kay daghan nga mga kanabitang mga higayon nganong naay mga simbahan nga naglisod kay naghari pod ang korupsyon. Sama gud anang kanabitang sama anang gobyerno nasod nga maghari gani ang korupsyon. Maghari gyud dayon ang kalisod. Nganong maglisod ang nasod kay naay korupsyon. Muna nga nagampo mi ako ug akong asawa among gipangayo sa Ginoo. Nya kabalo ba mo mga kaigsuonan? Gigiyahan mi sa Ginoo nga kinsa ganitong nagmauswagon, kinsa ganitong nga sometimes sa akong prayer mga kaigsuonan, miingon ko nga, Lord, milyonaryo naman ang pastora, milyonaryo naman ang tawhana, nganong ako mang ihatag ang para nimo. Murabag ang atong kasing-kasing maoy gisunod gyapon. Nya mura ata og kanang kanabitang nakiglalis sa Dios. Mura kog kami og akong asawa nakiglalis sa Ginoo. Nga ang minsay sa Dios samtang namalandong ko nga ang unsay ako ang naana mo nga para sa Ginoo, ipahatag adtos usa ka alagad sa Ginoo, usa ka pastora nga kanang milyonaryo nga naay company sa gawas, naay simbahan nga dako kayo nga nas gawas. Ingko nganong kanang adto man gyud nga kanang ipahatag. Ang nahitabo mga kaigsuonan, damor di ay ka nga kana bitang musunod sa gusto sa Ginoo, sa pamaagis Ginoo. Kay inani man ang tao nga gikahimutan sa Dios, pauswagon sa Dios. Timan igyo na mga kaigsuonan. Ang tao nga gikahimutan sa Dios, pauswagon gyud na sa Dios. Ikaduha, ang tao nga sirsiro nga nagsunod sa Biblia, muuswag yun na.
Ang Dios naghatag og mga pamaagi diha sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8. Diha gipakita ang tao nga seryoso nga nagsunod sa Biblia muuswag yun na. Nganong kinahanglan kong muhatag sa mga taong nagmauswagon? Nganong kinahanglan kong muhatag sa mga taong nagmalampuson kay maunang mga tawhanang kagiubanan sa Dios? Maunang mga tawhana mga kaigsunan nga nakapalipay sa Dios. Nakapahimaya sa Dios. Pero katong mga tao nga bisag dugay na kay nangalagad, nagbalinbalhin na lang simbahan. Guba gyapon una-una o niya mubati kag kaluoy. Nakig-abin ka sa mga taong dautan. Labi na kon ang imong halad para untas Ginoo, imo na nung gihatag sa mga taong makaluluoy, nganong makaluluoy sila? Kay maupoy ilang gitanom na sa unahan sa kagahapon. Ngunang magbantay ta mga kaigsunan. Ayaw pangitaa ka ng mga taong makaluluoy sa panahon nga doon na kay halad sa Ginoo. Kung doon na kay halad sa Ginoo mga kaigsunan, matod pa sa Dios sa atong Ginoo, ang taong kapilan sa gagmay, piyalan na niyag dagko. Unsaon nimo pag-ila sa tao nga gipiyalan o gipanalanginan sa Ginoo? Kanang nagkaus-us? Kanang nagkabati? Ayaw pakig-abin sa mga tao nga nagkapukan. Adto pagpatakod sa mga tao nga gikalipay sa Dios. Kanang nakapalipay sa Ginoo. Amo to nga lipay sad mi. Tagaan ako bulak, tagaan ako inya katong bulak nga amo ang gipalit mga kaigsunan. Dili to mao imong halad. Niya usahay naka-question jud akong asawa sa una. Ano mo hatag man ka taana bisno nga milyonaryo naman na. Di wala naman na sila magkinahanglan na. Upat gud ka sa building ang iyahang Pinoy-anan, nya na simbahan. Nya gawas na pertindakuan na siya company sa gawas. Wala na sila magkinahanglan. Nganong ato man ang ihatag nga wa naman na sila magkinahanglan ana, sobrang-sobra na kumbaga. Ako siyang gingnan. Sila wala magkinahanglan, pero kita may nagkinahanglan. Kinahanglan tang mupugas sa mga taong gikalipay sa Dios. Kinahanglan magpatakod ta sa mga taong gipauswag sa Ginoo, sa mga taong seryoso nga nagbuhat sa Biblia. Kay kung ang tao nga mosunod gyud sa pulong sa Ginoo uswag man na. Ya asa man ka makig-abin ni adtong nikunhod, ni adtong naalaot, adto ka magpatakod. Mana mga kaigsunan magbantay ta. Magbantay ta. Kay basig na usab nato ang pabaagi sa Ginoo. Ug dili na ang Ginoo mao'y atong gisunod ang ato ng kasing-kasing. Ang ato ng emosyon. Nalibungan na ta. Nya sa panahon di ay nga kanabidi ay sa panahon mga kaigsunan nga sulayan ta. Kay sulayan magyuda. Dili ta malipayon. Usahay mo ana ka nga nganong nahatag man day nako nga dili man di ay to kabuton sa Ginoo. Niya kung magbuhat man kunta sa dili kabuton sa Dios, mahimo tang mapukan. Tanawa ha. Si Haring Solomon gipiyalan sa panalangin. Nibati siya kaluoy sa mga tao nga wala magseryoso sa Dios. Dili kay wa gyud Dios. Pero naay mga Dios. Ang mga butang nga gipiyal sa Dios kang Solomon, iyang gigamit pagtukod og mga altar kay makaluluoy lagi ang mga altar sa mga Dios. Natural makaluluoy gyud ang mga simbahan nga wala magtuman sa mga pulong sa Dios. Tinuod na
Makaluluoy ang mga simbahan nga wala magtuman sa pulong sa Dios. For example, sultihan ta mo ha, kung ang nagdumala diha, ang pastor diha, tihik, utro nga wala musubay sa pamaagis Ginoo, di gyud na i-bless. Dugay naman kong nangalagad, sikad pa sa akong pagkabata, pastor na akong papa. Maglibog ko kaniadto, moingon ko nga di gyud ko mo kuan nagsimbahan. Kay murag na diskuirahe ko ba, bata pa ko. Kay makakita ko sa pagdumala ni papa, perteng lisura niya, sige ra pug silag away. Nya maapil na lang mi ilang mga anak. Kung nagbasa man is papa og Biblia, o niya, sige ra magkatumba. Tukod, tumba na sad, tukod na sad. Nya moingon day sa gipadaygan ko sa Ginoo nga kapito ko mo bangon, kapito po ko mahagba. Siging tukod, sige pong kanang hagba. Wala bitaw, continue bitaw. Bisan kung ay mga pagsulay, dapat nag-continue bitaw. Ako nakita mga kaigsunan, sultihan ta mo, mahadlok to si papa nga muwalig ikanapulo. O niya, maglisod po to siya gwalig kanapulo, kay utro man po nga dili po muhatag kinapulo. Kay kami mga anak saksi biagin may. Nigbaligya sa hayupan. Maglisod na gagawin na may palit og purol. Kurot bayad utang. Kay porsintuhan dito, porsintuhan diri, porsintuhan din. Nya ako mo'y tigsupo sa una. Sultihan ta mo mga kaigsunan sa pamilya, sa ako mga kaigsunan, ako mo'y tigsupo. Yung ko nga, wala lang yun maalay nang ako ang sinultihan kaniadto. Kay wala gyud po ko mag seryoso basa Biblia kaniadto, kay wala po lagi na nagdala na ako sa bata pa ko. Murag naa sa kong kasing-kasing mga kaigsunan ang direct bitaw nga pagpanulti. Unya usahay malatusan na lang ko sa una, kay murag direct yun lagi ko manulti. Hangtod nga nadasig ko sa pagtuki yung Biblia, kung ngano man yun nga inani mang sitwasyon ay uban ni auswag. Naapoy uban nga wag yun mo uswag. Nagsigir ka kunhod. Balik na sad, kunhod na sad. Dito gipadaygan ko sa Ginoo nga pamaagi buhaton. Pamaagi imuon. Dili kay ang kasing-kasing emosyon sundon. Bantayanan kayo kung ang kasing-kasing mo na sundon, kay ang magubaan na ang espirituhan ng integridad. Unsa ganin ang espirituhan ng integridad, maguba ang pagkamatinud-anon, maguba ang pagkabuutan, maguba ang pagka-seryoso. Kay kaluoy naman ang imuhang gisunod. Ang iya sa Dios wala na nimo mahatag sa Dios. Wala na mahatag og dili na maayo para nimo. Kay murag ang mahitabo manggod ang para murag kita na sakto nga luoy man ko Lord. Unang among giusab. Akong giusab ako ang pagdumala sa iya sa Dios. Ko Lord, imo gyud ning pagbuot. Imo gyud ning nga kanang pamaagi. Sometimes bugat na mong buhaton apan kay ang imo magpamaagi amo ning ikalipay. Sometimes doon na may pangutana, murag kami mo'y swito, pasaylo ami. Muna'y akong gibuhat mga kaigsunan na ngayo kong pasaylo. Pasaylo ami Lord. Tungod kay usahay ang kasing-kasing ra di ay among gisunod. Ang amo rang pagbati, ang among emosyon nagdepende sa among masaksihan, sa among makita. Dili kay sa among nakatunan. Dapat ti ay mga kaigsunan, ang atong sundon, ang atong nakatunan, ang atong nabasahan, ang ato ang nabasa dihas bala ang kasulatan, ang iya sa Dios, ihatag yun sa Dios.
Matod pa dire ni Login, pastor pananglitan kauban nimo sa church unya wala nagseryoso sa pagpangalagad unya nagkalisod, naluoy ka, nitabang ka, sala ba di ay na. Depende na sa imong pagtabang. Basig ang iya sa Dios mao imong gitabang. Ang giingon diha sa Biblia, dad-a ang tibok ikanapulo didto sa templo. Lord, naluoy man ko sa akong kauban, naglisod man, wa gyud sila makaon, ako na lang niihatag. Sayop na. Kay dili na imo. Dili ikaw mo'y magbuot ana, ang magbuot ana ang Dios. Ug ang pamaagi sa Ginoo kabantay mo ni Abraham, daghan kaayong mga Israelita or mga pamilya ni Abraham nga nagkinahanglan gyud atong kwartaha siguro, atong inilog niya. Pero nganong gihurot man ni hatag ngadto kang Melkisedek? Tungod na sa saad sa Dios nga gipanalanginan si Abraham. Dili sala ang pagtabang kun ang imong gitabang dili ang iya sa Dios. Dili ang maayong mga halad nga para sa Dios. Muni bantayin ninyo mga kaigsuonan, sultihan ta mo, bantay gyud na ninyo. Kay maunay ako ang nabantayan sa atong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing. Mubati gani mo kaluoy, unya hilabtan ninyo ang iya sa Dios. Daghang mga paralyzed nga mga buluhaton, unang kabantay mo sa inyong simbahan, lisod ang pag-uswag. Kay nganuman, ang iya sa Dios wala magamit sa buluhaton para sa Dios. For example, naitaw diha nga nagkasakit, unya nagdala kag halad para sa Ginoo. Mautong ang imuhang 10%. Unya nagkasakit tong tawhana ni bati kag kaluoy. Tungod kay gisunod nimo ang kasing-kasing, wala nimo sunda ang mensahe sa Dios. Moingon dayon ka sa Ginoo nga Lord, kanang tao ra man po'y mo gamit ani. Naluoy magyud ko aning tawhana nga wala nimo susiha nga nagkasakit to kay usog kay mo inom. Daghang bisyo. Pangutana. Susiha ko no, kung malipay ba ang Ginoo sa imong gibuhat. Like example, no na kay mga anak. Gipanalanginan ka, gipanalanginan nimo ang imong mga anak, gipa-eskwela nimo tarong. Unya gibalunan nimo ang imong anak, ang balon nga para nimo, para niya mga kaigsuonan iyang gitigom. Unya sa dihang iyang gitigom, iyang gikuhaan to og bahin para unta iyang ibalik nimo. Nga iyang i-surprise kaniya, unya para malipay ka. Karon kay ang imong anak nga nagtigom og balon, gihatag man niya atong bata sad nga makaluluoy kaayo. Nganong makaluluoy kay sige ra man po di ay bisyo. Ipalit ra man di rugby. Malipay ka? Pero kon katong ihang gitigom nga iyang gihuna nga para nimo, iya tong gipalit og buwak o kahagi i-surprise ka. Oy, malipay kang mama, malipay kang mapapa. Ikaw nga ginikanan, malipay ka. Tinuda. Pero kung nakabalo ka nga ang iyang gitigo mga kaigsunan nga para unta to nimo i-surprise unta ka unya nausab kay nakakita siyang bata nga makaluluoy unya iyang gihatag didto unya i-rugby ra di ay. Masuko ka. Muna'y bantayanan. Kung mutabang ka, ayaw hilabti ang iya sa Dios, ang para sa Dios. Pero susiha o kilatisa ka ng tao nga imong gitabangan. Kilatisa gyud pag-ayo. Lahi man na may tulo ka pulong gud diha sa Biblia about paghatag, givings. Kanang tabang lahi na sa halad.
ang tabang ug ang halad kanang hinabang ba? Kanang hinabang. Lahi gyud na kaysa halad. Ang halad ug ang ikanapulo lahi na. Ikanapulo, halad ug tabang. Dili pwede ang ikanapulo imong itabang. Dili sad pwede mga kaigsunan ang halad himuon imong ikanapulo. Ayaw gyud rambola kay ang Biblia wala na magrambol. Grabe na kahanay ang Biblia mga kaigsunan. Unya ang mga tao nga wa kasabot ana, rambol na kay nagpanghuna-una. Muna magbagulbol na sila. Unya ang mga tao magbagulbol, negatibo na kay naghuna-una, ayaw na sila tagda. Kay wala man na sila kasabot. Ikaw nga nakasabot, padayon sa pagbuhat kay ikaw mo'y iblis sa Ginoo. Kaya ang atong gitinguha ang saad man sa Dios. Ang saad sa Dios, iblis man gyud ka. Unya kanang blessing nga gisgutan diha dili man na usa sa kabahin lamang sa atong pagkatao nga spiritual ra ko gibless. Yang ganahan day ka nga magpuyo ka nga espirituhanon ra ka gibless. Unsaon man pagpamuhat sa espirituhanong bahin kung weak wala iblis ang imong lawas. Wala iblis ang imong physical timan Si Jesus miingon, andam ang espiritu apan luya man ang lawas. Ang pulong panalangin package yan. Dili ka espiritual ra ka gibless. Unya, physical, emotional, guba ka. Speaking about blessing, package na yan. Spiritual, material, emotional, physical. Tanan, i-bless ka. Dili man tuod na diha-diha dayon. Tagsa-tagsa man importante, nakita nimo ang kausaban. Kika ni Ross Bisin, imen, dili gyud nato gilabayan ang para sa Dios aron mahimuot siya kanato. Kung naay mangayo og tabang nato, labi na sa emergency ug angayang gyung tabangan ug mohatag ta maunay sacrificial giving. Kanang pulong paghatag, pagtabang, kanang imuha. Dili kay mutabang ka nga dili imuha. Nakuha ninyo ni? Mutabang gani ka, speaking pagtabang, kanang imuhang yun. Dili kay, ning tabang ka, unya, dili da ito imuha. Ako ning gitabang, sa Ginoo bitaw ni, ikapulo, hatag ramang yapon na ako ni sa Ginoo, dili man ako'y makakuha na ni. Hakog na nga klase nga pagka, kasing-kasing. Good morning, Pastor, sa tanang viewers and listeners. Tinuod gyud kaayo na, Pastor. Igo gyud ko kaayo ana before. Sa wala pa ko gasigig view sa imong live, salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pastor nga pinaagi nimo na correct gyud ang akong sayop, Pastor. Ang nakita gyud pod nako ang result, Pastor. Tinuod na. Kini nagtrabaho man ni hospital si Sister Anali unya. Wa ko kabantay nga siya mo'y nakabantay nga schoolmate mi sa una sa college diha sa Negros Oriental State University. Nga drive pa ko ato ni Dr. Donias ang dinamo sa campus. Kay working man ko sa ni Dr. Donias. Niya working po ko sa campus, working pa ko sa PCRS, working pa ko sa katong usa nga dinpod sa usa to nga seksyon department. Daghan kay kong giworkingan unya nakabantay ni nga mauman ni akong schoolmate nga magsigig ngisi diha sa campus. Kay malipayon ra gyud ko sa una, magkadusingot ra ko diha sa campus sa una. Sinilhigay, lilimpyuhay. Enjoy lang. Ya, naagi pagsimba ug pagtuos Biblia. Salamat kaayo, Pastor, sa imong pagtudlo about tithes and offerings. Kay daghan gyud ang nakasabot na ani ug mi-apply labi na diriya sa among church. Unlike before nga mohatag dili tanawa, mauna nga wa gyoy pag-uswag. Tinuod gyud parte daghanang mga Kristohanon nga nangandoy panalangin pero ang buhat puro makaangin. Negatibo kay gunahuna. Unya ang pagsunod kasing-kasing mo'y gisunod. Ayaw sunda ang kasing-kasing, sunda ang Dios. Ang kasing-kasing gamiton sa pagsunod sa pulong sa Dios.
Mao man ang musud ang kalisod kay dili mao ang atong pagsunod. Di ba hanay kayo ang Biblia? Ang para nato, para nato. Kung gusto kang mutabang katong para imuha mo to isakripisyo. Dili kay mutabang ka sa dili imuha. Ihatag ang pinakamaayo. Ihatag ang iya sa Ginoo. Unya kay naamay makaluluoy. Unya naamay mga taong gipauswag. Ikaw amo ingon ka nga gipauswag na sila oy mosamot na sila uswag. Ari na pugkos mga kuan. Giusab na nimo ang pamaagis Ginoo. Ya kinsamay mo ani ana. Ikaw rapod kay ikaw may nagbuhat. Munang ang akong nakatunan, akong gisugilo ninyong tanan, naara nimo kung imo bang tumanon. Kaysa akong nasinatian, wala ko pasagdahi sa Dios. Kay wala na ko pasagdahi ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Munang moingon ko, ampingi ang imong espirituhanong integridad, pinaagi sa pagtipig sa pulong sa Ginoo, dili sa pagtipig sa imuhang emosyon, sa imuhang pagbati. Ayaw sundan ng imong kaluoy. Sunda ang mensahe sa Dios. Kay usahay manggod kining kaluoy mga kaisunan, makalimbong ni siya, makaguba ni siya. Kabantay mo, daghan kayong mga pamilya nga naguba ning pulong kaluoy. Dili manggod, usahay manggod, mga kaigsunan, like example ha, naami bara sa una, kalabaw, naami kalabaw, prinda ko ang kalabaw. Karon, ang akong papa, kanang naasay gi ka istoryang kubrador nga kana bitawng nibati siyang kaluoy. Yan say tan-awa ra gud ng mga komprador. Tanan ilang buhaton para makaginansya ra gyud. Karon kay nakasabot man si papa ug ang komprador nga wala makabalo wala niya ipabalo sa pamilya. Naggubot ang pamilya mga kaigsunan kay wala man kabalo ako mama. Ya doon na to'y mga panahon nga si mama nagkuan ka ng ibin kami gon dili lang kumuadton lang mama kay dili naman na ako ang side. Dili naman na ilahan naman tong mga desisyon sa ako sa akong asawa. Sa ako nang gikaingon na ami mga gigahin nga iya sa Dios akmong tithes. Unya kami mo'y nagbuot. Murag among gihatag mga kaigsunan sa kuan mangyapon ni kaning buluhaton mangyapon ni sa Ginoo. Panginahanglan mangyapon ni sa buluhaton sa Ginoo. Murag kami ra gyapoy gabuot dili gyapon ang pulong sa Dios. Ang nahitabo mga kaigsunan mihari gyapon ang kalisod. Lisod gyapon ang pagsunod or lisod gyapon ang pag-alagad. Wala gyapoy panalangin. Unya, ayaw kalimot mga kaigsunan, sundag yun ang pulong sa Dios. Unya, likay ang mga tao nga guba o guna-una, guba o kasing-kasing, gubag mga sinultuhan. Ayaw intertina. Iblis ka. Daghan pa na ito nga hisgutan mga kaigsunan na pankinahanglan ko nga manamilit kay na ako'y trabahoon. Kay gamiton po nis iskuylahan. Unya, human aning hatod na ko sa trabaho, human aning akong trabahoon, muhatod ko sa akong mga anak unya balik kong trabaho sa simbahan. Pero unyang gabi ibalik ta sa atong programa unya pangibitar gyud mo og pagdasig mo suban para daghan pagyud ang mangkatunan. Kay ang inyohang ang mabulahan ra gyud ana mga kaigsunan kamo man. Dili lang ang inyong simbahan kundi dili kamo mismo nga nagpugas. Kay mao gyud nay trabaho agisaad sa Ginoo sa mga taong mintuo. Ang tawo nga tinuod nga mituo mibuhat. Pero ang taong way pagtuo, di yun nakabuhat. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday nagpanalangin ka nato. Mag-ampo ta.
Atong pasalamatan ang Dios sa ihang pagkamaayo sa atong matag kinabuhi. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang mga pulong, mga mensahe kung usaon namo pag-amping ang pagkamatinud-anon, ang pagkabuutan, ang pagkaseryoso diha sa pag-alagad kanimo. Nga gilangkuban ni ining pulong espirituhanong integridad. Amahan, salamat Lord nga imo kaming gidasig og imo ha kaming gitudluan sa mga pamaagi nga kikinahanglan namong subayon og sundon samtang nagpuyo kami sa kalibutan. Salamat o Dios nga imo silang gitagaad kusog kadasig ug kami imo ang gipahigmata sa kamatuoran nga among nabasa sa bala ang kasulatan. We declare blessing ang protection sa matag usa. Kanimo lamang ang mga pagdaig pagpasalamat. Dungog himaya alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan nga iya gyung gihatag ang akong gipangayo nga kana bitaw pag-ayo sa atoang mauno sound card. Okay na gyud kaayo. Kining mauno nga sound card dugay na gyud ni. First batch pa ni sa basic pastoral kaning mauno 2018 angtod karon survive gyapon kining atong mauno sound card. Unya kapila na ni naguba, pero salamat sa Ginoo naayo gyapon. Pagguba atong miaging adlaw mga kaigsuonan, niingon gyud ko nga na kwarta gyud ni. Kanang miingon ko nga kwarta na sa dibis kay mahal man gud ni. Ang mauno lahi ni sa uban nga mga sound card. Kay mauno mga kaigsuonan naago ni sa 4,000 to 5,000. Unya dako kay nigpahak mga kaigsuonan sa panginahanglanon sa pag-alagad. Ko Lord, naa pang panginahanglanon ang simbahan. Kinahanglan pa mi nga magtigom para sa glass. Kay ang ato ang simbahan glass na lang gyud kulang. Kay ang simbahan ako namang gitinguha gyud nga akong hinahinayang trabaho. Unya naaray mo assist nako, naapoy mga panahon nga wala gyud mo assist, hinahinay ra gyud trabaho. Unya ako nang hinahinayag skin coat para manindot gyud ang atong simbahan. Inigbalik ninyo diri pagkanindutan na sa simbahan. Inig-ari ninyo mga kaigsuonan, no? Dalaygon ang Dios magapanalangin o magatagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Ayaw kalimti ang pamaagis Ginoo kay aron ikaw mabulahan. Kini inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa. Ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning and God bless. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
dagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko doon kanimo